Bisan kung nabahin na ang Central Visayas apan Commission on Elections, mihulagway gihapon sa rehiyon nga usa ka vote-rich region sa nasod. Si Mark Reggie Abella sa report. Nagmibisita si COMELEC 7 Regional Election Director Attorney Francisco Pobe sa Mandawi City COMELEC. Iyang gisusi ang kaandam sa buhatan sa higayon kung dasuka na kini sa mga kandidato ug sa ilang mga supporter. Gusto siyang makasiguro kung nahanay na ba ang seguridad sa palibot sa Mandawi COMELEC. That's why if you can see at the vicinity of every elections officer's office and provincial offices, naagoy mga members sa PNP, rescue team, from the other parts like for example Red Cross. Gipahibaw usab ni Pobe nga gikan siya sa COMELEC Caraga Region nga gidestino sa COMELEC Central Visayas. Siya ang kasamtangang mihulip karon kang Attorney Leonel Marco Castellano nga nagsilbing Regional Election Director sa Negros Island Region. Iyang gihulagway ang reassignment sa mga election officers samtang nagsingabot ang eleksyon nga normal lang nga mahitabo. Samtang gipahibaw usab sa direktor nga sugod sa piniliay sunod tuig gibuwag na ang mga botante sa mga lalawigan sa Siquijor ug Negros Oriental ug giusab na sila sa bag-ong umol nga rehiyon ang Negros Island Region. Apan gitataw sa direktor nga bisan kung gibuwag na ang duha ka lalawigan, nagpabiling vote-rich region ang Central Visayas. It's still a vote-rich region because dako man ang voting population still sa duha ka province nga nabilin. Cebu has I think 5 million and then Bohol has 1 point something million voters. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.